for today's video no, naaday mi diri sa nursery o mayong adlaw di ay kanatong tanan. Ika 41 days di ay nanamo diri sa pag-eskwela sa agriculture. Unya kay hapit naman ta mahuman og nangandam mi sa among nursery nga malimpyo siya una mi mahuman sa amo ang pag-eskwela aning agriculture no. Hapit na ang panahon jud nga mahuman na gyud ta sa adlaw sa pag-eskwela nato aning agriculture. Ug dako kay kog pasalamat sa among teachers nga buutan nga na kakat-on jud mi sa among giskwelahan ug ma-apply namo sa usag-usa ka namo sa amo ang kaugalingon ug unsa ang angay buhaton diay sa atong pananom ug unsa gyud diay ni ang atong farmer kung unsa day kalisod no. Ug akong naobserbaran nga ang farmers dili jud ay lalim. Una importante gyud ang mga farmers sa atoa kay wala sila dili jud ta makakaon og mga gulay, prutas ug mga unsa pa na diha no. Manang isaludo jud nato ang mga farmers. Unya dihang dapita dapat atong atimanon atong nursery no. Karon na ami diri sa nursery house aron mag-maintain og mag-atiman sa mga tanom. Nag-arrange mi sa mga seedlings or seedling plants. Kanang mga tanom na siya nga gipat turok ang mga lison no nya man na siya nga gi kuan namo ilisan namo og mga kuan ang mga gabok panagyuta nya gihakot. Haron hapsay tan-awon ang og dali maatiman apil sa among buluhaton ang paglimpyo sa palibot aron mahimong limpyo, presko ug maayo ang pagtubo sa mga tanom. Importante ang pag-atiman o pag-maintain sa nursery house haron magpabiling himsog og lig-on ang mga seedlings.